Moabot sa 495 kilo sa mga basura sa kadagatan o kabaybayunan sa Barangay Bato, dakbayan sa Toledo. Gihimo kini sa mga personnel sa usa ka pribadong kompanya nga gisalmutan usab sa mga kawani sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sama sa kapulisan, Bureau of Fire Protection, BJMP o uban pa. Naanda na kini nga kalihukan sa mga kawani sa mga sa private company sa pagpahigayon sa coastal o basuriro kada tuig. Aron sa pagsiguro sa kalimpyo sa dagat, ilabi na ang Toledo ang duol usab sa Tanyon Strait o Siskay Protected Area. Ang maong coastal cleanup, karong adlaw ang gihimo dungan sa World Cleanup Day 2024, nga karong adlaw or niadto pa ning September 20.